guys, good evening. Welcome back to my channel. Nata dire sa Poblacion Ondol. Sa video na ito guys, maminaw ta og pulong sa Ginoo nga ipahatod sa ato ni Sister Lorna Dialogo na tungod sa dugma ang Ginoo. So yun guys, kinahanglan good yun guys na higugmaon nato ang Ginoo guys sa tibok nato kasing-kasing, sa tibok nato kalagong espiritu. Para sa tibok na mensahe ni anak guys, panoorin at pakinggan nyo ito. Praise God. May gabi sa tanan. Excited na ba mo? Ako excited rin. Kinakabahan ba mo? Ako kinakabahan din. Praise God. Hallelujah. Malihog panindugta o atong dunganon o basa ang maong subject na to, love in action, mabasa sa 1 John 4:19. We love Him because He first loved us. Na ba naman? Para mas feel ko ang Bisaya. Buti na lang nagsuwat ko ang Bisaya. 1 John 19. Nahigugma kita kay ang Diyos man ang unang nahigugma kanato. Praise God, hallelujah. Salamat Ginoo sa imong biya ug salamat Lord sa karong gabi una nga higayon Panginoon nga anianasan ko Lord sa imong atubangan Panginoon. Lord, ikaw Ginoo ang bahala Ginoo, ikaw Lord ang magbiya, ang maggamit kanako Panginoon. Kay kung wala ka Lord, di ko ni mahimo Panginoon. Wala ko'y mahimo Lord sa imong atubangan kung dili ikaw Lord ang magtudlo. O ikaw Lord ang maghatag og balang espiritu mo Panginoon. Ngimo ako Lord putli Panginoon, mo akong takos siya sa atubangan mo karong gabi unang Panginoon. Pasayo ako Lord sa akong mga salakong o sa pamunong Panginoon. Salamat Ginoo sa tanan-tanan Lord. In Jesus mighty name I pray. Amen. Praise God. Ug karon atong isunod ang atong maong topic. Okay, ang atong maong topic mao ang higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. So mga igsuon, kinahanglan kadyod nga kita anaa sa Ginoo. Kinahanglan ang atong tibuok kasing-kasing atong itugyan kaniya. Ato siyang higugmaon nga sama sa paghigugma niya kanato. Nga bisan kita nga makasasala pero wala siya magduha-duha nga maghigugma kanato. Anaa siya kanunay kung kita nahigugma sa Ginoo, dili siya magduha-duha pod sa atong kinahanglan kaniya. So nag-ingon nga busa mga igsuon kita kinahanglan gayud natong higugmaon ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag ug sa tibuok natong huna-huna. Kay siya lamang ang atong higugmaon mga igsuon ug walay nailain pa. Kay mao gayud kini ang labing dako nga importante sa nga sugo sa Dios kanato. Amen. So mga igsuon, wala gadyo kita lain sampiton or higugmaon nato ang Ginoo. Kay sama sa iyang paghigugma kanato, dili kita makalabaw sa iyang gugma kanato. Kay lapas-lapas ang gugma niya kanato tungod sa kita iya kitang giluwas, iya kitang gitubos sa atong mga sala tungod sa iyang gugma o kaluoy kanato. Mao nga
kitang mga niluwas niya, kitang mga pinili niya, ato pod itugyan ang atong kasing-kasing kaniya, ato siyang higugmaon, ato siyang kumbaga bayran o paghigugma, dili sa salapi nga bayad kun dili higugma nga gikan sa atong kasing-kasing, kay mao kana ang iyang gipangayo kanato niya. So wala jud tay lain mo nga ilabi na sa iya gajud ni nga gipahinumdum na ang gugma dili lang para sa atong kaugalingon, kung dili para sa tanang tawo nga iyang gihigugma. So kinahanglan nga tanan nga kaigsuunan nato, ipabati nato ang gugma, kay mao kay ni ang gugma nga gitanong ka nato sa kasing-kasing ng Dios, mao kay ni ang sugo niya nga kanunay gipahinumdum nga dapat pairalin nato ang gugma sa matag usa. So ana ako'y upat ka punto, no? Karon ang unang punto mao ang hatagi dakong pagtagad ang Ginoo. Mabasa kini sa Lucas 12 verse 31 nga nagaingon sa verse, pangitaa hinuon ang iyang gingharian o kining mga butanga mainyo ra usab. Mao gayud na mga igsuon nagaingon nga pangitaon kuno nato ang iyang gingharian o kining mga butang mainyo ra usab. So mao gayud kini mga igsuon nga kinahanglan gayud natong tagaan og dakong pagtagad ang Dios. Ato gayud siyang unahon pagpahari sa atong kinabuhi, kay pinaagi ni ining tanan sa Dios, masangkap gayud sa tanang mga butang nganhi kanato. So mga igsuon, no, kinahanglan gayud nga atong paharion ang Ginoo sa atong kasing-kasing, atong pangitaon ang iyang kaharian, usa ta mangita og mga unsa pa man nga butang, kay ang mga butang muabot ra na basta unahon nato ang Ginoo. Dili gayud kita magduha-duha, dili gayud kita langan-langan sa pagpangita. Kinahanglan kayo hatagan natong pagtagad ang Ginoo, kay siya lang ang maghatag sa tanang butang. Kay lami itong mga butang na atong gipangayo niya, pero dili pud tanan mangayo ta, pero naadjud nga nabati ba ninyo nang nagampo ka sa unang panahon nga kanang walang-wala ka, nangandoy ra ka, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan, kanang makapalit, kanang wala ka pa, kalibutanon ka pa, pero patong naanak ka sa Ginoo, naanak ka sa presensya niya, ang tanan nawala na. Parang ma-realize mo ba nga ang tanang butang, ang tanang bagay sa kalibutan dili day importante. Kinahanglan di ay ang una nimong pangandoyon ang kanyang pulong. Ang una mong pangandoyon ang kanyang kaharian o saon ka makaabot sa iyang gingharian. Mao nga nag-ingon gayud nga hatagi dakong pagtagat ang Ginoo. So ato gayud nang ikinabuhi nga hatagan jud nato og bili ang Ginoo, dili lang bili, kinahanglan samtang buhi ka pa ato gayud nang hatagan ang Ginoo ng importante sa atong kinabuhi.
kay dili ta mabuhi, dili ta makaliho kung wala ta hatagi o kinabuhi sa Ginoo. Dili ta makaalsa kung wala dili gikan niya ang kusog nato, ang kaligo nato. Maong ato gayud unahon ang Ginoo sa kanunay sa kada adlaw na pagkinabuhi nato, kay siya lamang ang maghatag og proteksyon sa kada adlaw. Karon arita sa ikaduhang punto, kanunay magdebosyon. Mabasa sa Joshua 1:8. Ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan sa imong baba. Hinuon pamalandungi kini sa adlaw o gabii aron magmatmon ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga nasulat niini. Kay sa ingon ni ana himuon nimo ang imong dalan nga mauswagon ug unya makaangkon ikaw ug maayo nga kalampusan. Praise God. Hallelujah. Mao nga mga igsuon angay gayud kitang magdebosyon kanunay aron ang tanan nga anaa sa atong kasing-kasing na dili maayo mawala. Mawala gayud tungod sa gahom sa pulong sa Dios. Ato kining buhaton matag adlaw o gabii. Ukon mahimo sa matag oras o matag takna kay kini makaayo o makatabang gayud kanato. Tinuod no mga igsuon, nabati ba ninyo kay patanan magkitan magdebosyon kay ako usahay o kanang dili ko makadebosyon, lahi ra jud ang pamati, lahi ra jud ang buok tibuok adlaw o dili ka makabasa. Ako mubasa gayud ko pero usahay dili ko makasend kay magdali-dali, pero mubasa gayud ko mali man. Mubasa ko sa pulong sa Ginoo kay dili kumplino. Kanang nasanayan na nato bitaw nga kada bunta gabii lahi ra jud, lahi baw sa akong pamati no, lahi og dili ko makadebosyon, murag lain akong pamati, murag wala kulang ang akong adlaw. Maong kanang may gahom jud ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan jud nato siyang basahon. Tagaan jud nato importante kining devotion. Kay mao ga jud ni kumbaga mabuhay ang imong espiritual. Kung itong mao ni pagkaon niya sa atong espiritual. Kay dili lang pisikal. Kinahanglan pod ning pagkaon ang atong espiritual. Mao ni ang iyang pulong. Kay mao ni magdasig sa atong kasing-kasing o pagpalig-on sa pagtuo kaniya. Kay sa atong pagtuo no, sa atong pag-ampo kaniya sa kanunay, naaman mabati nimo nga naa siya. Mabati mo nga tubagon niya ang mga giampo nimo. Usahay dili nimo mahibal-an nga kato di abot tubag na daito sa imong mga pag-ampo. Kay nahitabo ra nako karon sa una mga giampo nako karon usa-usa mo abot kanako. Mong dako ko jud kong pasalamat Lord, wala naman ko na ngayon ani Lord, sa una raman to nganong naa naman karon. So salamat sa Ginoo, salamat. Mao nang dili jud ay kanang kawang ang pag-ampo nato. Basta kinasing-kasing ta nga mag-ampo, magtawag kaniya ug kanunay ta magpasalamat, magamay o madako kay moabot jud. Mong dako ko pasalamat sa Ginoo kay ning abot jud ang mga usa-usa nga ako mga pag-ampo niya. Salamat o naapan may moabot pa, salamat sa Ginoo. Maong sa kanunay jud nga dili jud nato wadon ang devotion jud mga igsuon, mura jud na ahong kuan mag devotion jud ta. Dili man ta perfect, di man ta makatuman, pero at least
nakabasa ta, nakahibaw ka, uy, sorry Lord, na mali pala ang sayop day ko. Sorry nga, wala ko mauni akong nabuhat. Wala ko kanang asukwahin ko sa imong mga sugo. Kana ba mahibaw-an nimo kung asa ka na sayop sa kada adlaw mong pamuhay. Ang pagdebosyon po murag ka ng pirmi kang duol sa Panginoon, pirmi kang duol sa Ginoo, pirmi kang debosyon niya, ubanan nimo sa pag-ampo. Kaya how much more ang mga pastor pa, kita gani nga dili pa, no? Pero naa siya magtubag man kanato. Hallelujah. Dili man sa tanan, pero bisan dugay pero naadyoy katubagan. Ayaw lang undang o pag-ampo. O ilabi na ang pagtuo, pagsalig kaniya. Kay mo abot, kaya na. Maong salamat kayo sa Ginoo. O karon arita sa ikatulo, mag-ampo ka kanunay sa Ginoo. So, yan, kinahanglan yun, mag-ampo ta kanunay. Kay anaa ang gahom sa pag-ampo. Anaa siya sa pag-ampo na nimati kanimo. Mao nga, dili yun na to ang kalimtan. Bisan o kanang ang imong giampo nga wala man gihatag karon o dugay na, ayaw undang kay ihatag na niya puhon-puhon. Muabot na nimo mga igsuon. Basta saligi lang ang pag-ampo. Mo bitaw na atong devotion. Kinahanglan ta mag-devotion kay ang devotion mo na idugang na pagtuo. Pagsalig sa pagtuo nato sa Ginoo. Kay tungod sa atong pagtuo moabot ang atong giampo. Kay nagtuo man ta, naglao man ta niya. So kinahanglan jud nato ang pag-ampo sa kanunay mga igsuon. Mao jud na importante sa atong kinabuhi. Dili sa kada adlaw, sa gabi o bisan oras-oras. Kay ako usahay, maglaba ko, mag-ampo ko, Lord, pasaylo ako, Lord, Lord, salamat, Lord, nga gitagaan ko ni mong puso. Para bang, yung parang gusto ko lang na kahit ano na lang masabi ko sa kanya na basta masampit ko siya. Nindot sa bisag kung sa imong trabahoon na ang Ginoo kauban nimo, ang Ginoo na sa imong muna-muna, nindot mga igsuon ang imong maghapon. Dili jud ka bation o kakapoy. Ang pag-duty ko kay Pastor Hunter, dili lalim. Pero Lord, tagkain ko kusog. Lord, abtika na ako muna-muna. Lord, ubani ko, giyahi ko, nga dili ko mahug sa hagdanan. Taas ba yung hagdanan? Praise God. Naadyan ng pag-ampo. Kinahanglan dyan nato ang ampo ang mga igsuon kay ang kaaway na ara gahuwat rag unsaon ka patiran, unsaon ka sikdulon. Maong ampo jud ta kanunay kay dili sa tanang panahon nga layo si Satanas, ana-ana pirmi sa likod. Damor ka nga moduol sa Ginoo, damor pud na siya moduol nimo unsaon ka niya pagtisod. So kinahanglan jud mag-ampo ka kanunay. Mag-ampo kanunay sa Ginoo. Kinahanglan usab kitang mag-ampo mga igsuon kay ang pag-ampo usab makahatag og kalinaw sa atong huna-huna tungod kay ang presensya sa Dios mupuyo gayud kanato o pinaagi gayud sa pag-ampo, dili gayud kita angay mabalaka sa bisan unsa kun ato kining pangayoon sa Dios ang atong gikinahanglan. Ang Dios maghatag gayud kanato, ilabi kung kini ubanan nato sa tanan natong pagpasalamat o pag-ampo. So,
mao jud na mga igsoon no, kinahanglan po na kamauta magpasalamat sa iyang gihatag kay kini nga atong kinabuhi sa atong pagmata. Salamat Lord kay gitagaan ko nimo og bag-ong pag-asa. Salamat Lord nga gitagaan ko nimo bag-ong kusog. Salamat Lord nga gitagaan ko nimo kalig-on. Mong sa tanang panahon kinahanglan ta magpasalamat. Salamat Lord kay nakakaon ko karon kabuntagon. Salamat Lord kay sudan ko og kamunggay uy dako nang mo pud nay dugang kinabuhi pud ang kamunggay sabaw mo gikan pud na niya kay kung wala tagai sa Ginoo kinabuhi dili man na mabuhi pud buhi gani ang mga sagbot. Kaya ang mga sagbot may mga pakinabang pud na kay makaayo pud na sa atong lawas o makahibawon ta. Wa man na buhian niya nga sagbot ra. Makatambal po na sa atong usay atong gibati. Maong ang tanan. Wa joy imposible sa Ginoo. Maong salig lang ta sa Ginoo. Pag-ampo o pagpasalamat. Mao jud ay atong kinahanglan natong ingon sa Ginoo. So, kinahanglan po nga iampo nato nga pasayloon ta sa atong mga sala o giyahan ta niya, tudluan ta niya madili ta malikay sa iyang dalan. Usap po na sa pag-ampo nga malikay ta sa likong dalan. Dapat straight ta sa dalan nga iyang gigiyahan kanato, nga iyang gihatag kanato karon. Mong salamat sa Ginoo nga kita gitagaan jud ta og higayon nga makasubay sa iyang dalan. Amen. Salamat Lord. O karon sa ika-4, gahini o panahon o oras ang pulong sa Ginoo. Praise God. Mabasa kini sa 2 Timoteo 3:16-17. Ang tibuok nga kasulatan bisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Sa 17, aron ang tawo sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. So mga igsuon dapat yun nga atong gahinan o oras ang Ginoo. Mga igsuon kinahanglan gayud natong hatagan og panahon ug oras ang Ginoo tungod kay kun wala kitay panahon ug oras ngadto kaniya ang tanan natong buhaton dili gayon magmalang puso. Tinuod na ug dili ta manumbaling sa Ginoo, dili ta kaila sa Ginoo ug layo ta sa Ginoo, wala joy mahitabo sa na maayo sa atong kinabuhi. Kay taliwalas ang tanang buhat kay layo man ta sa Ginoo. Kay nasuwayan na naho no nga layo ta sa Ginoo, lahi ra jud, lahi ra nga nga duol ka sa Ginoo, nga layo ka sa Ginoo. I mean na wala ka magbasa sa pulong. Kung nagbasa ka sa pulong, na-compare na nako dahil before na backslide ko back to kalibutan ng buhat. Doon ko na-realize na dili jud angay nga mo talikod ka sa pulong sa Ginoo. Kay wala jud tay kalampusan.
taliwas ang atong kinabuhi sa Ginoo. Layo ka sa Ginoo, the more ka nga layo sa Ginoo, the more nga problema nga moabot. Na moabot ng time na gusto mo nang ayaw magwasak ang pamilya. Maunang lahi mga igsuon nga wala kay Ginoo. Kay kung layo sa Ginoo, wala ko din hiron. Mong pasalamat ko sa Ginoo nga iya jud kong gidakop aning buhol. Gidakop ko niyang buhol, gidakop ko sa Lebanon. Kaya wa jud ko niya buhiin. Mao din sa buhol gamit nga si Pastor Anter nga mobalik jud ko niya. Mao nga karon ma-realize jud nimo nga nindot jud ang kinabuhi nga may Ginoo. Amen. Labo na karon. Tangtang tanan ang mga anxiety, mga kaguol, mga kasuko, mga katong mga inggit-inggit. Grabe ang Ginoo. Gitangtang niya tanan to sa akong kasing-kasing. Bugat kayo ang akong kinabuhi. Pero nung time na lahat sinurrender ko niya, akong gihatag niya. Praise the Lord, gumaan ang akong kinabuhi. Hantod karon. Wala na po. May problema, pero ayaw. Problemahan. Huwag mong problemahin. Kaya ang problema puyan kay sa Satanas man na. Gikan. Muna karon mo day na sikreto ang problema, ayaw problemahan kay puyo na ninyo. Ayaw ako nahawa diha kay dili kita kay nanglan sa akong kinabuhi. Si Lord ang kinahanglan naho, si Jesus Christ ang akong kinahanglan. Muna karon, praise the Lord. Ang problema man sila, wala ko'y problema. Ayaw pagka-problema. Kaya nahong ba na sayo sa buntag. Di ka grasyahan. Ikaw lang ang wala lang madali ang buhay mo. Kaya inuuna mo yung mga problema mo. Hindi ka na magpasalamat sa Panginoon nga nakamata ka pa. Dapat unahin mo ang Panginoon para maganda ang daloy ng maghapon mo. Praise God. Naara ko. Pasalamat talaga ko sa Ginoo kaya na ako nga magmangno nina. Pero Lord, ikaw salig ko kanimo ang tanan. Mao nga kinahanglan jud nga tagaan natong panahon ug oras ang Ginoo. Dili lang sa tanang trabaho, dili lang sa kwarta, sa panahon ay sa panahon jud ug oras kaniya ihatagan nato 100% sa Ginoo. Mao nga dili jud ta maglangan ilabi na saron sa panahon nga anaantay mga katalagman. Sa una, grabe kabalaka ko dito pa ko kay Laante. Uwan-uwan lang, kabang-kaban ang lughan ko. Lay man sa Ginoo. Pero karon na doon gani ko sa suba, nawa man ako ka ba? Bahala ka na Lord, nandyan ka naman Lord. Mas malaki ka pa sa baha Lord. Hindi mo kami pasagdan. Hallelujah. Tinuod bitaw, nasa una nga layo, noon kong suba, pero ang kaba ko, mura na kong atakihon. Pero karon nga mag-uwan kusog hangin. Yung sinulog, uy, suglan ko. Pasagdi na, tulog diha. Saon ba na naho, sagmo na naho kusog hangin, kusog ulan. Tingingon siya, buti hindi ka natakot sa una. Dito tas ikas, takot ka. Sige na kagpamukaw. Uy, kasubuan mo siya. Sa una man to. Karon kay doon naman ko sa Ginoo. Muduol ka, aron dili po ka mahadlo. Mas dako pa Ginoo kay sa baha. Salamat sa Ginoo, salamat Diyo. Mo na arita sa conclusion. Okay.
ang atong makasasala nga kasing-kasing maoy maghupot sa mga butang nga ipadayon ang atong gugma sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Angay kayo dito magpasalamat sa Dios kay bisan pa man sa atong makasasala apan gipasaylo o gihigugma gihapon kita niya mao nga ato gayong daygon o pasalamatan o higugmaon ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Mao kana no tinuod jud nga dapat jud nga pasalamatan nato ang Ginoo, higugmaon nato ang Ginoo, tagaan nato panahon, oras, gahinan jud nato ning panahon ang Ginoo kay dili sa tanang adlaw nga maayo ang panahon. Naaman jay katalagman. So dili ka mabalaka kay dool man kaniya nakahibaw siya nga nanginahanglan ka sa iyang tabang. Pasalamatan nato ang Diyos sa kanunay, higugmaon nato ang Diyos nasama sa iyang paghigugma. Pero walay makalabaw sa gugma sa gihatag ka nato ang Ginoo. Mao kita himuon nato ang gugma tangan sa mahimo nato kay gitudlo man na giingon man na sa Ginoo nga paharian ang gugma sa inyong kasing-kasing. Mao atong paharion ang gugma mga igsuon sa atong kasing-kasing kay aron magmalampuson kita sa atong pagkinabuhi sa kada adlaw. Praise God. Arita sa Hage, ang pagsulay sa gugma sa Ginoo mao ang adlaw-adlaw proseso. Yes, Lord God. Mao sa kini mga igsuon nga dili gayud nato sulayan ang Ginoo sa atong gugma kaniya. Kay ang gikinahanglan gayud sa Dios mao gayud ang tibuok natong gugma ngadto kaniya. Kay kung kita mahigugma gayud sa Dios sa tibuok gayud natong kinabuhi, ang Dios dili usab magmakuli sa paghigugma kanato. Praise the Lord. Hallelujah. Mao nga ihatag yun nato ang gugma sa Ginoo aron dili pud siya magduduha-duha nga ihatag kanato ang paghigugma kanato kay higugma naman ta sa Ginoo. Kinahanglan jud nato nga atong paharion ang gugma sa atong kasing-kasing. Atong ikinabuhi ang gugma sa atong kasing-kasing. Ikinabuhi nato sa matag igsuon o sa isig katawo nato. Dili kay ang gugma dili man lang na sa pagkaugalingon no. Kinahanglan po nato na ipabati sa atong isig katawo ang gugma. Mao jud na importante nga giingon sa pulong sa Ginoo ang gugma paharion sa atong kasing-kasing mga igsoon. So mao jud na nga mao na giingon nga walay rason nga dili nato siya simbahon, bayawon, halaran, pasidunggan, pasalamatan tungod sa iyang dakong gugma kanato. Hallelujah. Moto ang pulong sa Ginoo, takos kang pasalamatan ug dalaygon ka sa way katapusan. Panihog manindog ta. So yun guys, nagihapon ta sa Poblacion Ondo, Lobo Puhol. Inyong naminaw ko ang mensahe ni Sister Lorna Dialogo may tungod sa higugma ang Ginoo. Kung gusto niyo video ito guys, please like, share, subscribe, click the bell icon para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Kung nanonood kayo sa Facebook guys, paki-follow naman ang ating Facebook page. Bye!